Pasok nga pa lang, darararang, dang, darararang, dang, dang, dang. Bug, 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 bug. Au! Pagbulat ang mata, mulat ang mata, bulat ang mata, pagkising sa umaga, na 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 Aw. na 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 na. Kanay na siya guys. Ay, mag-dancer din siya guys. Isang araw, nagmamaniho sa Cubao. Aking nakita, babaeng saksakan ng ganda. Day ali diri, day ali diri, sa magkadiri. Remix mo na ni guys. Sa magkadiri, sa magkadiri. Mm. Mm. Hala sige mo sayaw ta, hala sige mo sayaw ta, na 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 na, hala sige mo sayaw ta. Sayaw kikay. Sayaw kikay. Sayaw kikay. Bye guys na. Kikay. Bye na nila guys. Bye-bye guys. Hi guys.